Ang taong maalamon mahimong dato ug magpuyo diha sa kaharuhay mao kana ang gingharian sa Dios. Apan ang tao nga wala maggamit sa iyang kaalam, isalikway gayud siya sa Ginoo ug mahimo gayud siya nga walay kapuslanan. Panultihon 21 bersikulo 20. Ang taong maalamon mahimong dato ug magpuyo sa kaharuhay, apan ang hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Mao kana igsoon nga ang tawo nga maalamon, ang tawo nga adunay maayo nga panghunahuna ug kanang iyang kaalam, kanang iyang hunahuna iyang gigamit sa pagpahimuot sa Ginoo, iyang gigamit sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, mahimo gayud siya nga dato. Dili dato nga material igsoon, kun dili dato diha sa iyang kasing-kasing, dato diha sa gugma sa iyang isig katawo ug labaw na gayud nga dato diha sa gugma sa Ginoo. Kana nga kaalam igsuon, kana nga gugma, mao kanay maghatod kaniya sa kinabuhing haruhay. Mao kana nga maangkon niya ang kinabuhing walay katapusan. Makasulod siya sa gingharian sa Dios, tud kay ang Dios nahimuot man niya. Apan ang tawo nga wala maggamit sa iyang kaalam, nag-usik-usik lamang sa iyang salapi dinhi sa kalibutan, og labaw na gyud nga nag-usik-usik sa iyang kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya, nga wala siya nagpahimuot sa Dios, masayang gayud ang iyang kinabuhi ug isalikway gayud siya sa Ginoo. Ug dili gayud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Dili mahimong dato ang iyang kasing-kasing ngadto sa iyang isig katawo ug ngadto sa Ginoo. Ang dato diha igsoon is dili na material, dili na kwarta, kundi dato diha sa pagtuo. Mao igsoon maninguha kita nga mahimo kitang dato sa pagtuo ug dili dato nga material, tungod kay pinaagi ni ana ang Dios mahimuot gayud kanato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug makapuyo kita sa gingharian sa Dios, atong maangkon ang kinabuhi nga haruhay. Amen. God bless sa tanan.